asa ko sila dapat yung tindahan no? Isugor ba? Tinahan no? Palit o buwan. Iko binapsan. Ano na ba? Pidasa ay. Wag klaro na. Wang gyud. Ano sa dito dahil? Kukur ako. Ano sa dito pangalan to? Basta kay ikaw binapsan. Pagidasa ni sa ang Ginoo. Grabe mga tawana. Basta ilang utot, ilang dakpon. Nagbaylo na yung kilibutan, bali na. Ay tao dato nagkaon ay. Kini mayo nigi. Bukdum-dum sa tindahan, pangutanaw ko ni nabay balik yung buwan. Abay. Dumdum ka na yung tindahan, dire? Hoy. Ito bala? Ha? Siya balagod. Uy! Kau ta dai. Ay, say tae, itugtog tayo. Anak ko, nga nabay doon tindahan. Kau ta bala nay? Hala ka diya, ay, nangutana rin ko nga nabay doon tindahan. Di kay, magkaon pa ang blaanay. Kung ka, nag-asa rin ka? Nagapagkulod gani. Pagtugro, ilunggong na siya. Bahala ka diya, aris ko. Ugi, klaro mga tao na eh. Diyato, ganiya. Akong nagyan. Yang utot, yang gidakop. Sa insod siyang utok. Baliktad yung kalibutan ron. Narisan, nagyan sa kuusa. Kaon kunog bala. Sa pagkaon ng bala, ubuto itong tiyan na. Iya pa kong pa kanog tae. What? Animal. Di kong kaog tae, kalae, naglami ng tae. Iya pa kong pakanon niya, magbalanay ko no. Di masilbi ay. Sa klase to tawhana, lahat ay magnistoryahan. Ilunggo. Sabi ko ito siya. Basta pagkabati ay baliktad yung kalibutan ron. Lahi na kayo. Sa unag karon, lahi na kayo. Di sayo. Grabe sa mga tao ron. Basta ilang ulot. Ulot. Okay. Ye. Karon gid ba? Dato. Yang utot, yang gidakop. Kat